DA Region 10 ilusan ang Agriculture Information System aron sa pagmonitor sa mga mag-uuma sa rehiyon. Pagpataas sa presyo sa lubi, gilauman karong aduna nay coconut processing plant sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa paglingkod sa bagong Regional Director sa Department of Agriculture Region 10, gilayong gimando niini ang pagmugna sa Agriculture Information System. Lakip na dinhi ang Portable Weather Monitoring System sa mga strategic locations sa rehiyon nga gapudos og mga high-value crops. Sumala ni OIC DA10 Regional Director Jose Apollo Pacamalan nga hagit sa ilang ahensya ang pag-consolidate sa mga datos sa danyo sa agrikultura nga dala sa El Nino tungod mag-agad pa sila sa mga reports nga gikan sa LGU. Ginamit ang artificial intelligence nga teknolohiya aron nga kung mag-ulan asa dapit nga lugar sa Northern Mindanao mo rehistro diri kanato ug ato na dayong ma-preposition daan asa ang mga binhi ug kinsay mga mag-uuma nga una makatanom. Sa pagkakaron, usa sab kuno sa ginatutukan sa ahensya ang produksyon sa lubi sa tibuok rehiyon. Gani gibutyag niini nga adunay usa ka dako nga pribadong planta nga kasamtangang ginatukod sa Misamis Oriental. Ang maong planta kayang magproseso og kapin 50,000 ka tonelada sa lubi matag adlaw. Tungod sa maong proyekto, mamahimo na kunong ibaligya sa mga mag-uuma og lubi ang ilang abot sa 16 pesos matag bunga, sukwahi karon nga anaa lang sa 4 pesos matag usa. Sa kasamtangang datos sa Department of Agriculture 10, anaa kuno sa dilim ubos 100 million coconut trees ang ilang na profile sa tibuok Region 10. Kung 4 pesos ang presyo sa lubi sa kada mag-uuma, ang total ni ang sumada niya na ang isa ka punuan sa isa ka tuig 200 lang ang iyang may income. Apan kanang di-size, mabot na ka na 1,000 to 1,200 pesos per tree per year. So kinitong pinaka-realistic nga operationalization sa giingon sa itong presidente nga making coconut as the local economic drivers. Gibana-bana ang magsugod ang operasyon sa coconut processing plant sa Misamis Oriental karong Agosto ning tuiga. Busa awhag nila karon sa mga mag-uuma nga adunay tanom nga lubi nga makig-alayon sa ilang buhatan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.